Handumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? May kaning usa ka babae nga taga Maasin City, Southern Leyte. Ang ato magkatampo nagdasangan nga Jelly. Hi. Tag-off na student ini? Oo. Transfer ko. Mauding ako rin pa kung makakita ni mo din eh. O, sige mo, name. Billy. Ikaw? Jelly. Okay. Nanas mamay. Class, naamoy bago nga classmate, si Billy. Og naa siya i-present ninyo. Thank you, ma'am. Uy, Chilin, ang saman ka, uy. Sige man lang kung katutok ni Billy nga nagkanta. Kung ano, uy. Nindot kayo sa tingog jeans, ha? Indot ka kaayo, maka-in love. Ngay, klaro kaayo ka, in love kan Billy, uy. Sapa, uy. Uy, bisag dili pa ka mo angkon, bisag di pa ka mo angkon. Klaro kayo, nga in love ka ni Billy. Jill! Nabayin ang regards ni mo. Kitsa ko ito yung mga regards ining nang nga. Nalagay! Kinsa man? Si Billy! Yee! Narawin ang regards niya! Sapa, uy. Hi, Jill! Nagunsa ka? Naghimo sa tong assignments. Pasundugan ko, Bi. Unsa? Joke rabi daw. Abi pa lang, di ko kumao. Anak pa. Jill, naunta ako'y sulti mo ba? Unsa man na? Uya, masugot ka. Wa pa gani ka musulti. Sulti so. Kuan, Jill, kayong pwede makig-friend ni mo? Amaw. Kana ra di ay. Apit pinakukon sa imong isulti. Pwede ka ayo uy. Sige, friends na ta. Dili aras panahon day sa? Walang kibaw high school naman day ta. O lagi, uy, maog yun na, day. Mura lagawa, no? Magkakita na putag mga bagong friend, ani. Kay bago na gudag atong iskilahan. Maog yun. Unsa day? Mobalin kag eskwelahan? O, day, kay pabalinon man ko ni mama sa private school. Mao ba? Kun mauna day, mag-inusara na lang di ko ani. Nga nung mag-inusara man ka, nga naaman si Billy. Na, di ko sure day, uy. Kung managad pa ba na siya nako. Day, din ako itog-ani mo pa. Ayaw nagsaba, ha? Ano sa man na, day? Ang tinuod ba yan, no? May feelings naman ko ni Billy, uy. Api na kung Billy ka ma-in-love niya. Lagi, day. Sukad pa magini sa una, good. Nya, o magit mawa akong feelings niya, uy. Unya, saan man na ron? Da, ako na lang ni pasagdan, uy. Hantad na mawa ni. Kumusta? Okay, Rabil. Wa kami ngawan ako. Ha? Nga mingawan mo ko ni mo? Nga, tagsara man tang magkita, ta ba? Lahi na biya kog seksyon karon. Maulagi. Labi na gid sa sunod tuig. Di na kita magkita. Ha? Nga naman?
Kuan, mubalhin na mong good mig puyo good. Niya, mubalhin na pag ko og eskwelahan. Mao ba? Wa kay isulti? Koan. Amping lang sa imo niyang balhinan. Kita-kita ng tapon. Kumusta na ka si Billy ron sa? Hindi na nagitingali may makita niya. Hi. Pwede makik-friend ni mo? Sure. Ako na si Flor. Ako sab si Jelly. Classmate ba ta? Sa section B man ko. Ikaw? Sa section A man ko. Okay na uy. Parehas na bitaw tag eskwelahan. Maugyod. Dugay-dugay naman kitang nakaamika. Magsultian na sa atong love life, uy. Wa mo kuy uyab. Parehas na ita. Saon. Wa mo sige nasaag. Pero na ako'y naibgan sa una. Asa naman ron? Di balhin na mag-eskwelahan. Kisa may pangan. Billy. Oh. Billy? Katong maayo mo kanta? Oh, nakailalagay ka niya. Friend mo kung sa FB, good. Mao ba? Tabangan ti ka ha, nga magkauyab mo. Unsa? Lagi. Ako'y bahala ni mo para ni Billy. Day, nang regards ba ni mo si Billy? Gimingaw ko na siya ni mo. Pag sure, uy. Lagi. Di mo nun siya mo tuon noon. Ay, gikilig siya. Tagsara bagi kong kiligon, day. Uy, day, naingon ba ito siya, day? Nga mo uli ko na siya din sa ato kay anhin na siya mo padayon og eskwela. Mao ba? Maayo hinuon, day. Ere makita ni ni Billy. Maayo hinuon nga muuli na si Billy din sa amo. Magkita na gid niya. Kimingaw na ko ni Billy. Hi, Jel. Hello. Kagwapo niya. Kumusta? Okay ra. Magkauban na ba tayo ni eskwelahan kay nibalik naman sa din eh. Nalipay ko kay magkita-kita na patabil. Ako sa Jel. Noon sa man ko eh. Kalain sa kong kipati nga nagkita mi ni Billy kanya. Wagit ko magkasabot sa kong kipati. Ay, kapait bining babae tao eh. Dili ta makasulti sa tong feelings na to sa lalaki. Dajel, naibaw ba kas balita? Also mang balita, Denisa? Labay, uyab naman ko na si Belly. Ha? Kinsa may uyab niya? Basta good. Basta kay ato rapod nga amiga. Kumusta ang naiuyab? Uy, naibaw lagi ka nga may uyab na ko. Sinisa ay sige panabi. Ah, Kinsa ni mong uyabil? Oh, wala ka mo kaila de? Wa, ipaila-ila sub ko, uy. Okay, sure. Love. Dali ra ko dire. Unsa man, love? Jel, mo ni akong uyab. Si Flor. Oh. Kanang imo ba nikibuhat na ko, Flor? Sorry, Jel, ha? Kaysa kadugayan na mo chat-chat, good. Hangtod nga nagkita mi. Nahigugman ako niya. Og nagkasinabot mi. Flor, Og sorry nga wa na ko masulti.
Wala ko masulti si Bill nga may gusto ka niya. Paita sa di mo, day, uy. Nisalig ko ni mo. Nitugaan ko ni mo nga may feelings ko ni Billy, pero ikaw naman yung niangko niya. Pero dili na ko sa Jel. Nga slow ra kaayo ka. Floor? Sa pagkakaroon, padayon lang gihapon akong gitago ang kong pagbati nga to ni Billy. Tungod kay babae ko. Kanimo, Flor, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga magmalipayon mong duha sa inyong relasyon. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Pag-ibig mo,